Napili sa usa ka online travel platform ang dakbayan sa Sugbo nga ika-2 sa listahan sa most pet-friendly cities sa Asya. Dayag matud pa kaayo ang hinungdan niini, lakip na ang upat ka mga aspin nga giisip ng kabahin sa mga kawani sa City Hall. Ato silang ila-ilahon sa hayop sa balita ni Alan Domingo. Nakadapit sa pagtagan sa mga tao ang presensya ng mga asong Pinoy o aspin nga libre ra kaayong makalakaw-lakaw sulod sa City Hall building, ilabi na sa lobby sa mayor's office. Limpyo ug himsog kaayo ang mga iro, plus polite and courteous nga daw susama raw sab sa mga tao nga sulod gawas sa City Hall. Doon na pa'y mga name tag ug naay kwintas nga gamayng seal sa Cebu City. Upat matod pa sila, apan tulo lang ang akong naabtan silang Puchi, Mani o Tiger. Dili lang sa lobby sila welcome kundi mismo sa sulod sa mayor's office. Taod-taod na matod pa kining mga eroa nga nakaanis sa pagmahal sa mga kawani o sa mga opisyal sa City Hall tungod sa ilang charm. Usa sa nabihag ang First Lady din misugat ang mga ero o misakapas sa sakyanan niini. 3 years naman para diri namo. Stray dog kani siya sa stray dog man sa ni adapted ni Dayag City Hall. Oh, pinangga kay nini Mayor. Kung matiman lang di ay no? Oh, atiman nun. Namay tigpakaot jud ani nila. Oh. So no wonder no wonder. Di ta mahibong di ta mahibong nga mapili ang Cebu City as one of the most pet-friendly cities in Asia. Number 1 in the Philippines. Base sa online travel platform nga ika-2 ang Cebu City sa pet-friendly cities in Asia, apan number 1 sa Pilipinas. Naguna ang Danang sa Vietnam, ika-3 ang Hanoi sa Vietnam, ika-4 ang Nha Trang sa Vietnam gihapon, ika-5 ang Tainan sa Taiwan, ika-6 ang Pattaya sa Thailand. Ang paghatag og importansya sa katungod sa mga pets ug pagpanalipod sa ilahang katungod ang pipila sa mga hinungdan nga nailhan ang syudad isip pet-friendly city sa rehiyon sa Asya. We're the only city, government office nga na ay rooming dog o stray dog nga gi-adapt, gipagwapo. Ngano nagwapo man? Namaak ba silang Puchi? Silang Kenneth? No. Everybody like you, me, kita tanan, okihan kayo nga na ay mga hayo nga atong giatiman. Pero wa ga pasabot nga mula pa sa balaod. No? I'm so happy. Kibabi ka nga usas mga advokasya kaning pets, no? And you've seen that in my office, nga even stray dogs are very much welcomed. And we will continue that, no? There was a saying, I think, by Mahatma Gandhi, and he said that the true measure of seeing how government treats or takes care of its people is how it takes care of its pets. Labaw sa tanan, dakog na tampo sab ang mga establishmento, lakip na ang mga hotels nga mihatag og respeto sa katungod sa mga pets. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.